Saka na, no? Asa kang balay ni brother, no? Asa kang balay, no? Kailangan mahatag tani gikan pa ning Cebu. LBC. Oy, Daw, ang balay na brother ni. tunyo nyo. Namigi padala kag Cebu ba? Ikan ning Cebu. Ano yan ang balay niyo? Tara, tara. Panimi. Muna. Alio. Mana? Oh, ada siya, brother raw. Ano siya? Oy, nakaka kay nakoy tuyo nimo. Sa mana? Nagipadala nimo. Ikan ning Cebu. LBC. Di kag Cebu? Oh, Sa man eh? kay sudahan, no? Ambot lang, bot. Padala ra na. Ay, kay G4 Vlogs ni. Di ka nag Cebu? Oh. Kay G4 Vlogs ni. Saka na, no? Abrihan na to ni. Ah, Ha, tutas bugon, abrihan na to ni. sabay mi. Hey guys, so abrihan na labo ni. Kay gipadala ni sa kuan, ang amiga na sa si taga Cebu si G4 Vlogs. So ang naghatag ni G4 Vlogs, subscribe ninyo mo na siya G4 Vlogs. Naghatag ni, so wala pa ko kabalo kung unsa isuludan ni. Unbox sa ta atong abrihan. Elvan, cameraman, dol dire. Video. Sana ini unbox kung sa isuludan. Grabe balot guys. Yung kay balot. Sa kay gisulod na ani. So kahapon ko ni nakuha dito sa kuan kay nag-text ang LBC. May pakuha na daw. So diri mi nagkuan ron sa gawas sa Pugon kay igang kay dito sa balay eh. Diri mi sa gawas kay hangin ba. Ya green kayong pananaw, maklaro gyud nimong mas gawas. Laro yung mata. Pit na guys. May nalay kulang guys. Pit na. Guys, Laon sa ka ni guys. Hoy! Uy! Hoy! Ni guys. napa. Where? Ala! Isa nga ni guys. Sorry ito. Yan. Isa guys. Otap. Uy, giputos pa yun guys. Giputos pa mo unsa ni? Giputos pa, so aprihan na po na to kung unsa ni guys. Unyara. Kay ay sana nyo pa na kay. Kung mag-abre ani, diha na po ta mag-abre. Kung unsa na diha. So abrihan na po ta ni unsa ni. Habol kayong kutsilyo guys. Excited ako guys. Saka ni guys, yung
Uy, ala, naikuan guys. Nai-switch guys, oh. Ano daw, nisiga bang ispat? Murag switch sa ispat guys. Tsaka na guys. Rigs casted yun guys. So nagpa-giveaways man si J4 Vlogs guys. Gitagaan na niya kapil guys. Guys. Salamat kayo. Uy, kadugay mukaptit din siya guys. Mo ni timaylan guys. Kung love ka sa katawo, bisag unsaon nimo siya glitik. Bisag unsaon nimo siya glitik guys. Mo kapit gid siya, di gid siya mabuhi. Oh, wala na guys, kay gipugos na to wala sa. Sa kay sulod ani. Sus guys, naukban na nato. Ay, ito yung ibalik kong sirado. Ibalik na itong sirado. Ah, mukab ko. Oy, ibalik na itong sirado. Ukab pod king. Ukab pod. Uy, ibalik. Oh, ukab pod. Ah, ibalik. Oh, ibalik. Ukab pod mak. Ah, ukab. Oh, ukab pod. Ukaput. Ay, kameraman. Okay. Igang. Ay, mabuak na ha. Buwa ka gani niyo. Kani guys, kay giputos na pod guys. Giputos na pod. Ang saka ni guys. Ukab na pod ta guys. Unsa jud ka ni guys? Unsa ka ni guys? Bibo. Cellphone guro na. Phone guru niyo ba? Cellphone yun. Ipat. Uy, giputos na pod guys. Yung kaya ani guys, oy. Oh, giputos na pod guys. Unsa jud ka ni guys? Cellphone guro. Paminahan ako ba? Putos na po guys. Oy, giputos. Giputos po guys. Tambok ka ni Giputos na pod guys. baso. Ang lagi putos. Putos na po guys. Putos pa gyud. Baso din. In 3, in 2, 1. Wow! So guys, Nalugay may kuha. so thank you. Thank you for watching Tanara guys. Oh. Mo na yang gihatag guys niya. Naay pangalan sa yang channel guys. Oh. J4 Vlogs. Okay, subscribe na to guys. J4 Vlogs guys. Mo gikan gid nig Cebu guys. Yang gipadala sa to guys. Oh. Indot kayo siya guys no. So giveaway niya guys, ni comment lang ko sa yang gipost ba. Anak ko tagay ko na so gipadalaan gyud ko niya no. Salamat kay J4 Vlogs. Subscribe niyo sa J4 Vlogs. Lain-lain po niyang gikuan na kay makatunan sa iyang mga vlogs guys. So thank you kayo ma'am. Salamat Thank you. kayo anay. Then Thank you kayo. Salamat. unsa The ni- best ka. So, kani Yung guys, mabrikingan ni ron guys. Hudla na to ni Rogbihon guys. Hudla na to ni Rogbihon. Kani, unsa man yung naadere? Kauna. Utap. Ay, napagay pagkapin day nga. Utap guys. So, lami kay ni kanon guys. So, na yung gipadala apil. So, ngaon na. Bibi. Brain niyo. Tama. Da, ako yun na ba? Ako yun na. Diyan na to. Pak mo. Isa. Ah. Ano guys? Ah. Desa ka Monkey. video ah. Okay. Yan lang.
So ang cameraman unya ra na mukaon. Bitag kape kapoy ha. Kaon sa may gikan nig Cebu yun guys ba? Ah. Kami ya kung dipambog kasi. Kita mo. Kami edet. Yung kami di pa ko kay Sulagat. Bumit kayo. Thank you. Thank you. Salamat kayo. Salamat kayo J4 Vlogs. Subscribe yun niyo J4 Vlogs. Subscribe. Nakakaon mo sa yung utap. Yung ipadala. Doon ka ni. Ay logo sa yung channel. May logo sa yung J4 Vlogs. So thank you kayo ma'am. God bless and more power. Thank you kayo. Gikan sa Mr. Atang Company. Mister, Thank you.